Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa atong makalingaw kay nga drama. O karon mag-upload ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 1. Di nato dugayon mga listeners, magbasa rin ta sa atong mga comment. Atong last na to nga gi-upload, atong basahon. Ang first comment nato, Oscar Abiadog, salamat ta sa idol kay pwede nako imnon ang kadagatan ug kanon ang kalangitan para lang di masakpan idol. Balag daoban ang prutahan idol, importante patuli jud ta para dili manimahong tik-tik. Makalingaw kayo ang comment ni Oscar Abiadog no. Salamat kay kanimo Oscar Abiadog no nga naa jud ka pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Daghan jud ka salamat. Kaduha na tong comment si Ma'am Liquin, salamat dol. Salamat po kay kanimo Ma'am Liquin sa imong pirming pagsunod sa atong mga drama. O isa jud ka na appeal pirmi sa atong pag-vlog, sa imong pag-comment ma'am, daghan jud kay salamat. Si Ma'am Lisa Aduan, salamat Lord, sulat gayud ko pirmi sa imong drama, more power. Salamat po kanimo Ma'am Lisa sa imong pirming paminaw no sa atong mga drama, daghan jud kay salamat. Duang comment ni Oscar Abedog, basta idol, bisag 5 hours pa way skip idol, balag bisag basta way skip idol. Joker kay ang mga comment ni Oscar Bedog no. Og salamat kay Oscar Bedog no sa imong pagwalay skip sa ato ato mga drama. Salamat jud kay kanimo Oscar Bedog. Si Ma'am Crislin Tapaw, salamat again sa makalingaw nga drama idol. Nalingaw ko ngisi-ngisi while gahimong cheese bread dress barin. More upload pa idol para daghan pa mig makapaminawan nga drama. Og tambag lang pud ko sa mga dili makontinto labi na sa mga babae kung unsay gihatag sa imo sa Ginoo, angay nimo dawaton ug angay mo kontinto aron dili maguba ang inyong pamilya. Sakto kayo ang gi-advise ni Ma'am Crislin Tapaw no. Dapat mo kontinto kung unsay gihatag sa Ginoo. Daghan jud kay salamat kanimo Ma'am Crislin Tapaw sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama o sa pagsunod jud no. Isa jud ka sa na-appeal sa atong pag-vlog. Ug salamat ay ma'am sa imong pag-comment no. Daghan jud kay salamat. Hinawat ma'am nga malingaw ka pirmi sa atong mga drama nga gipang-upload no. Usban ako ma'am, salamat jud kaayo. Si Paul J. Manito, idol, salamat sa bag-o na sad nga upload bisan sakit dol pero pag makadungog ko sa imong mga drama mawala ra tanan. Tama jud idol, walay tarong karon, tanan madala tentasyon bisan sakit dol pero sa drama nimo mawala ra tanan. May punto po si Paul G. Manito. Daghan jud kay salamat kanimo Paul J no sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama o sa imong pag-comment po. Daghan kay salamat kanimo Paul J. Manito. Si Richard Isco, nice drama idol, katawanan kayo. Salamat po kanimo Richard Isco no sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Bobby Karil, lingawa kayo nga drama. Salamat po din kanimo Bobby Karil sa imong pirming pagpaminaw no, pagsunod sa atong mga drama. Si Amanda Torres, idol, karon pa jud ko comment balik pirmi. Gapon ko paminaw og ka-support sa imong drama idol, way skip sa ads ni. Salamat idol. Salamat po kanimo Amanda Torres no sa imong pagsunod jud sa atong mga drama. Daghan jud kay salamat kanimo. Si Alma Byron, dingaw na pud among silingan ani idol kay magtapok man mi diri kapaminaw sa imong mga kalingaw nga drama. Salamat po kanimo Alma Byron sa walay paghunong sa pagpaminaw sa atong mga drama. Daghang kay salamat. Si Buyet Lidra, salamat po idol, mao jud ni among gipaabot lingaw na sadmi, more drama pa. Salamat po kanimo Buyet Lidra no nga pirmi nakapaminaw sa atong pirmi kaga-comment sa tuwa. O salamat po sa pirming pagsunod jud sa atong mga drama no. Salamat jud kayo. Si Arlene Berlin, salamat again idol sa kanunay nga pag-upload, lingaw kaayo sa imong mga drama idol. Pati akong uyuan dire si katawa lingaw kaayo. Shout out sa imong uyuan no nga pirming kapaminaw diha Arlene Berlin no. O salamat po kay Arlene Berlin sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama o sa imong pag-comment. Salamat kayo. Si Mirna Urban, thank you sir sa new upload. Ganahan kayo mi sa drama, makapangita man sa tag-uyab ani nga drama sir. Lingaw kaayo nga drama, katawa ra tagkalit. Salamat po kanimo Mirna Urbano nga pirmi ka gasunod sa atong drama.
Usa imong pag-comment pud ma'am Mirna. Daghan jud kay salamat kanimo. Si Romy Boy, salamat kay Idol sa bagong upload nimo nga drama ug salamat sad Idol sa pirming pagbasa. Ako pug pasalamatan akong uyab Idol nga maskin magkinaon siya ug matapos man ang kalibutan, muabot ang katalagman, muunos man ug mubagyo, mutaob man ug muhunas ang dagat, pero akong gugma sa akong uyab Idol, Team Usjud, walay paglubad. Kay Sierra Bugtong Itik nagkangkaang sa akong dugan. Salamat kayo Idol nga makalingaw ka sa makalingaw nimo nga drama. Kulba balak ni Romy Boy no. Ang komento ni Romy Boy ba dulot jud sa kasing-kasing ba no? Grabe jud niya ang pagmahal sa iyang uyab no. Tinuod jud na lalaki kay si Romy Boy no. Nga iyang bugma sa iyang uyab tinud-anay jud ni siya. Ug salamat kay kanimo sa imong puluwanon nga komento Romy Boy. Ug usbon ako Romy Boy, daghan kay salamat sa imong pirming pagpaminaw sa atong nga drama. Sa imong pag-comment Romy Boy no, makalingaw kayo imong comment Romy Boy no. Ug salamat jud kayo. Si Judith Sakia, ninot kayo mga drama sir, sige lamig katawa pati akong maguwa nga bae sige pud katawa. Salamat pud kanimo Judith Sakia no nga na jud ka pirmi pud na gasunod sa atong mga drama. Salamat jud kaayo. Si Brian Ortigal, lingawa kaayo oy. Salamat Idol sa upload nimo, more drama pa. Salamat pud kay kanimo Brian Ortigal no na pirmi na kaga-comment sa tuwa no. O salamat kay sa imong pirmi pagsunod jud sa atong mga drama. Ma'am Marisa Hilwa, maliit jud ko Idol, salamat kay sa kanunay pag-mention ako. Salamat po kanimo ma'am na maski busy ka sa imong trabaho diha, gatagan gyapon imong time ang imong pag-comment sa ato ma'am no. O isa jud na na-appeal pud ma'am sa atong pag-vlog no. O daghan jud kay salamat kanimo ma'am sa imong pirming pagsunod sa atong mga drama. Si Edgar Palma, salamat Idol, more drama pa, may muot mi sa drama. Daghan jud ka salamat pud no Edgar Palma sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Judy Primo, pastilan drama nindot jud basta naay kabit-kabit o tinuod jud gano kay pag naay kabit-kabit mga episode no makalingaw jud kay siya. Si Dayan Baler, hala pagilok jud nakalingaw kayo akong igagaw nga bading Idol, grabe jud nga katawa. Salamat kayo Idol sa pag-upload. Salamat po kanimo Dayan Baler no nga sa imong pag-comment ma'am. Salamat kayo sa imong pagpaminaw pirmi sa atong drama. Kini si Dayan Baler, dili jud ni siya ma-absent sa atong comment no. Na jud ni siya pirmi. O salamat jud kay kanimo Ma'am Dayan Baler, sa jud ka nga na-appeal sa atong vlog pirmi no. Dagan jud kay salamat kanimo. Si Isabel Sirna, kining kabit-kabit mao jud hinungdan panagbuwag sa mga magtiayon. Salamat kay sa upload Idol nga drama, super makalingaw kaayo. Tinuod jud ka no kay kining mangabit ka mao jud ay isang kaguba sa mga managtiayon no. Salamat kay sa imong pag-comment Ma'am Isabel Sirna o sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Danny Lopez, kini nga drama Idol nimo mawala jud akong stress kay gikan ko nabugas og kahoy karon nakapaminaw ko sa drama, nawala man jud akong kakapoy unya sige ra ko katawa. Tinuod jud no kay kini atong mga drama Danny Lopez makalingaw jud siya no, makatawa jud ka. Ug salamat jud kay kanimo Danny Lopez sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama ug sa imong comment. Salamat kayo Danny Lopez. Si Tupir Valdez, kami nasad nga drama Idol, malingaw na sad mi, thanks jud sa marami Idol. Salamat po kay kanimo Tupir Valdez no sa imong pagsunod jud sa ato mga drama nga naa jud ka pirmi nga kapaminaw no. Daghan kay salamat sa imo ha. Sa imong pag-comment Tupir, salamat jud kayo nga isa pud ka na-appeal sa atong pag-vlog no. Si Nina Castro, nice drama sir, thank you sa pag-upload, enjoy na sad mi, more drama pa, God bless you. God bless po kay kanimo Nina Castro no na pirmi pud kang gapaminaw sa atong mga drama ma'am o sa imong pag-comment po. Salamat kayo. Si Suset Palmiros, salamat Idol sa pagdingaw na sad namo, wag tang na pud among kakapoy. Tinuod no, nalingaw si Suset Palmiros no na mawala di ang yang kakapoy nga magpaminaw sa atong drama. Salamat kay kanimo Suset Palmiros sa imong pagsunod sa atong mga drama. Si Lina Buna,
Idol, kini imong drama, among silingan diri, nakauyab na tungod sa imong drama. Kasluno na sila kay nadala dun sa palami. Makasana all na lang dun ta, idol. Salamat po kay sa inyo, no, gumikan sa atong drama, na dun ay nga nagkauyab, no. Salamat kay sa inyo, hadya. O salamat kay kanimo, Lina Buna, sa imong pirming pagsunod sa atong mga drama. O sa imong pag-comment, no. Daghang salamat, o shout out niya, atong kasluno, no, sa inyo da, nga silingan ninyo. Ug si Hilin Basil. Kulba kayo imong drama, idol, oy, grabe makagik man tag katawa ani. Salamat po kay kanimo, Hilin Basil, sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Sa imong pag-comment, salamat po. Si Birna Siroy, sir, thank you sa new drama. More power sa imong channel. Salamat po kay kanimo, ma'am Birna Siroy, sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat po kayo. Si Lucy Silma, nindot nga drama, idol, stress free kayo, more upload pa, idol. Karon nag-upload na punta, Lucy Silma, no, inaot nga malingaw pud ka, no. Og salamat kay sa imuhang pirming pagsunod sa atong mga drama, og sa imong pag-comment, salamat pud kayo. Si Vilma Amor, idol, lingaw kay imong mga drama, super mawala ang kalaay sa imong mga drama. Salamat pud kayo sa paglingaw kanamo, pani kaayo. Salamat po kanimo, Vilma Amor, no, nga nalingaw ka sa atong mga drama. O karon ma'am, upload na punta, hinaot nga malingaw na sad ka, no. O gusto mo na ko, ma'am, salamat kayo sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama o sa pagsunod nimo. Sa imong pag-comment, salamat po kayo pod. Si Arnold Bornal, more drama pa, idol, nindot kaayo, comedy jud. Kini atong mga drama, aligre jud kay ni siya, no. Pang good vibes lang ni siya. Salamat kay kanimo, Arnold Bornal. Nilda Hikik, salamat na po, idol, sa bag-o makalingaw na sad nga drama. Muralag walay problema, katawa lang jud. O tinuod jud, importante nga makatawa ta, Nilda Hikik, no. Maski kapoy ta sa atong mga inadlaw nga trabaho, naot nga malingaw pud mo ano mga drama, no. Og salamat kay kanimo, Nilda Hikik, sa imong pagsunod jud sa atong mga drama. Si Cathy Bando, nice drama, sir. Salamat kayo sa mga daghan. Walay paglubad among suporta sa channel nimo, makalingaw imong drama. Alaan tagbuang kay sige Ragnisi. Salamat kayo sa imong ma'am Cathy Bando sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kayo. Si Alfie Lucina, salamat, idol. Nice drama, comedy jud. Salamat po kay kanimo, Alfie Lucina, sa imong firming pagpaminaw o sa imong pag-comment. Salamat jud kayo. Si Jojo Buna, haha, lingawa kayo, idol, super funny jud, thanks kayo, idol. Salamat po kay nung Jojo Buna, no. Si Janice Ramos, salamat sa upload, idol. Walay relasyon maguba kung way bigaon nga magpatunga. Kaning uban sig panguwag maayo butangan og badyang ang ubos. Makalingaw ang comment ni Janice Ramos, no. Walay relasyon kuno magguba kung walay bigaon nga magpatunga. Kulba gapon ang comment ni Janice Ramos, no. Sakto pud ni iya, no. Salamat kay kanimo, Janice Ramos, no, sa imong makalingaw kay nga comment ug sa imong pagsunod sa atong mga drama. Salamat jud kayo. Si Joseph Bacaro, pastilan drama ha, kabit-kabit na sad, mao ni giingon nga ang gugma murarag sukli sa jeep. Ayaw hatag og tibuok kay kuyaw kaayo, dili ka suklian kay ikaw ra masakitan. Kulba og comment nga po ni Joseph Bacaro, no. Ato nasugdan mga kasunod atong Palimay Drama Compilation Part 81. Ako si Susan. Ginaingon, ayaw ko unhi og binuang aron dili ka mabaslan. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalim. Gabi naman, oy. Wa pa man gyud mauli gikan sa trabaho si Rene. Tinood pa kang gisulti ni kawri ko nako, no. Nga may laing babaeng gikabuangan si Rene. Oh. Siya na karong nagtorpel. Karon ka rin niya ka. Dis oras na kining imong pagpauli, ha? Tinuod yung tingaling tananda. Tinuod tingali ang tabi nga akong nabati bahin mo. Animal ka? May kabit ka yun ay, ha?
Kay may chikinini ka man! Animal cute ka! May chikinini ka man! Oh! Day, susub, day! Ayaw to gumugluan, day! Nangabis Chikin... ka! Di daw ni chikinini nga kung nasa liog, day! Nay, may kabit ka! Pinakanik tilas, day! Sa kanya! Day! May kabit ka yun! Tungod kay kanunay ka ng 10 oras nga mauli sa bahay! O klaro kayong chikinini nang nasimong liog! Gitupsan ka sa imong uyab animala ka! Day, tuhui ko, day! Tilaos na nila, nagpinakan sa tilaos ba? O, kuwatang ko'y kabit, day, uy! Mahal ka kayo ka, day! Mahal! Pinakan sa imong mata nga di man na mamahakang tilas! Katul raman na! Dili nako! Di na ko makakagwantay ng imong pagbidoang nako! Magbuwag na ta! Day! Day, balik na, day! Istorya daw karong, day! Day, ayaw good anak. Ano imo lang ipunod sa dakong bag ang imo mga bisti, day? Kigbuwag na ko ni mo! Ug ayaw ka balaka! Mga bestiran ako akong daton! Ikaw nagtukod ining baya! Busa ako'y mabiya! Day, na magbuwag, day. Ay, kugak sa ba? Ay, kugak sa! Day, Da! maluoy ka, day. Di tayo magbuwag. Pag-usan naman lang unyang ang atong mga anak. Gamay pa kayo na sila. Daton kong atong mga anak sa kong paglayas. Aron way makasagabal sa imong unyang pagdadinis imong kabit. Day, Mahal taman ta ka kaayo. Aban nga nang nagbudi ka man ako rin. day saan ako. Ako nang buwagan ng akong kabit, day. Ay lang ko og biyai. Ayaw paglakaw, gus. Oh, gabi na kayong dako. Basig, maunsa ka sa gawas. Gusto ka. Gabiin na kaayo. Maluoy ko sa bata nga akong dadon sa kong pagbiya. Ibilin lang sana na ako. Pero ay kabalaka. Mubalik ra ko aron kuhaon na si Inday. Dili ka maluoy ang atong anak na nato. Inigmata niya. Di niya makita ang iyang mama. Ha? Day Susan? Inday Clavel. Pasaylo ang biyaan tagaday. Apan isaad ko. Mubalik ko aron kuhaon ka. Adios, anak. Adios, Inday Day Clavel. Susan, maluoy ka, day. Ayaw migbiyay si Inday. Maluoy ka. Kundi pa lang rin gabiin ang dako. Nya layo pa kong gantuan paingon sa lungsod nga gipuy ani mama. Dadon ko unta ang bata. Apan gabiin ang kaayo rin eh. Mustandoy pa kong pipila ka oras sa bus terminal. Kay magpaabot pa ko sa first trip sa paglarga. Basta ibilin ko na lang una ang bata. Pero balikon ko siya. Ang ikaw, Day, palihog lang. Ayaw na ko pugsang magpabilin pa ko. Kay bugos ng akong hukom. Makigbuwag na ko ni Marine. day. Maluoy taong kalako, day. Magbago na lagi ko. Ayaw ko magbiya, day. Day Susan. Ay, magbiya, Ay, day. nagipaggunit na ako. Kay giluod na ko ni mo. Wala ko igugman ni Marine. Wa na bisag gamay. Ayaw, day. Mga alas 9 sa buwan, labing lugay. Maabot na ko sa probinsya nga to as mama mapuyo. Mabalik na gid ko sa probinsya. Diin ko magdako sa dagat ako. Pagkadaghanan dek mga bahay din sa mong dapit ko eh. Kani ato sa din pa ko puyo. Layo kiming mga silingan. Susan! Ikaw na, day? Hala, si Arman man ha. Ang nanguyab na nako sa una. Siya ka nang nanawag nako. Unsa? Muna day, Susan. Man ko din pakyasa sa gugma akong gihalad nimo. Wala gyud ko manguyab. Nanabahon lang ko. Agi patungan doon ako ka mga pagmangkon.
May gwapo man din siya, uy. San, abi na mo, bisag minyo na ka, pero may gwapa ka. Ah. Naigugba pagyapon ko nimo. Arman, May gwapa kag samot, eh. Nanminyo ka. may paka. Kay gigwapahan pa ka na ako. Pero nga kumbana, di na tingali kagwapa para niya. Kay doon na naman siya kapit. Unsa? May kabit ang imba na? Ay, pastilaan ni mo, Susan. Kida na lang unta to ni Mus Inday Clavel. Aron wa ka na'y balikan pa dito sa bay atong bana mong mabudhion. Salbahe siyang dako. Itaw day, salbahe sa bana ni mo eh. Guwapa ni mo. Nya, ngabit siya. Bida. Ako pa'y nakasawa ni mo eh. Sos. Bida. Lamiar ba ni mo? Hoy, ako di ay dado. Dili day ko lami, ha? Lami sa kritipan ka. Kung mo di pa kalami day. Ha? Ma, noy dado, di na ako makigbalik sa kumbana. Ug kun doon ay manguyab na ako din sa probinsya. Basta makagusto lang pod ko. Sugto na ko eh. Kay di na ako sa kumbana. Bida san. Eh, daghang manguyab di mo din niya eh. Kalami ni mo ah. Sos. Lami ayun ni mo day Susan. Ay, hugot pag yung kay kag-angay. Oh, tinuod ka, Susan? Gisugot ko nimo? Oh, Arman. Tungod kay nakita na ako, ako natukad nga. Timos ang imong kukmada rin ako. Basta gisugot na ka. Salamat ay. Nagkikasalamat, Susan. O isaan ako. Magbinuutan ko day. Dilit ka bahilakon. Ihatag ko ni mo tanang kalipay. Kutubs ko mahimo. Ipanumpa ko ka na. Day. Ako na kita. Ako na kita. Kasuwayan, day. Arman, Day. Ano akong gusto, sige ma. Sama lang ko dila. Ayoko na. Pepe. Upuon ko ni Pepe. Kataas tayo. Kadok. Taas ko dila. Kani. Ang sinilibuhat sa ako, day. Tiyak ang takot kini. Ay, tangkap may bama. Mura ko katakihon. Kamitay ko na say. Susunod ko na ka, day. Sakit pa. Birahe! Bombahe! Grabe ang kalipay ng dati ko sa dihan nag-sex mi ni Arman. Kumansa na hitabo, pilit na ko niya. Ug hingpit ko nang gikalimtan ng akong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lukoy. Ginaingon, bisag unsa na to kabuutan nga pagkabana, apan dunay panahon nga patulimbang sa pagpakasaha sa daing babae. Igo ka lang sa pag-ingon nga tao naman taon ta. Mao kini nitabos kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ha? Manghud sa imong amiga sa probinsya? Ani mo istar sa ato? O lagi dong uy. Maiko ko mo balibad. Suod mo gud kay nako ng amigahan ako gud. Ani ko no na mangita og trabaho dinis ato sa syudad. Klaro na. Kay ni amo kuno dinis sa syudad ang dunay daghan nga mga ka-applyan. Unsa man lay manghud, laki na. Kung laki na, di ko musugot. Ha, gwapa ra ba ka? Uy. Sige, kabangon ka ng tawa na. Sabad di ho uy. Di na laki uy, babay na. Klaro na. Bida. Ang kaon unya na ba? Di na ba lalim ron ang pagpakaog tao? O, kinanta kung ato pa na parinti. Pero laing tao man na. Hasul. Adi sa ingon nga, magdinaw ko day ha? Nakasabot ko ni mo dong. Oo. Igo-igo ra ba po na nato ang imong sweldo. Oo. Pero
maiko puting hali na, uy. Nga di mo tampos bahay na to. Kita mas maayo. Oh, sakti lang, good. Paabuton lang na to nga, maabot ng babayhan na. Ay pastila ni mo bay Lukoy. Man. Nindot unang doon nila ing babae nga mupuyo sa inyo. Ah? Buwahan kun wa ang imong asawa. Aw, imo nang kamangon. Sibat ko. Waginas ko nahunda nga magluib ko sa asawa. Pero klaro na. Ha? Saan? Sa klaro. Minaw. Oh. Mahal ka na ko si Ilma, oy. Mm. Ikaduha, nga nung ngita po kuglain. Kagwapas kong asawa. Aw, Klaro na. Aw, hinuon si klaro. Ay lang kong tagdagon. Aw, hinuon. Gwapa na imong asawa. Unya, nindot puglawas. Lami ka ng asawa ni mo eh. Bay, kung mamatay ka bay, Buang. daghang pang lalaki ang magdagan anak. Buang. Anong patyon ko ni Buang? Siya, una ka pag sa asawa? Oy! Manguyab ka? Oh, uy! Ano gutahon nga? Uyab ibisag buhi ko. Ay, eh. Ay, malamig ko niya ka. Sama ka? Nga ano gutahon nga, manguyab ko na niya bay nga. Doon naman ko uyab. Nga anong patyon ko ni mo? Ha? Maingon naman ko nga, pasyong pananglitan ba? Ang ako lang nga, kung mamatay ka. Buang. May ako pa ikaw, no? Pagminyo na ka. Pagminyo na mo si mong uyab. Guwapa rin ng uyab ni mo. Kung mamatay gani sad ka, ka magdagan na rin mga uyab, anak. Anong sa naman niyo eh? Saway ka matay. Ay, anong sa... Testing eh. Nagpinatyanay na manunong tayo niyo eh? May ba magtagay tayo ni? Sige lang tag-istorya ko niya. Way tagay. Unsa? Nana, nandali sa ato ang babae nga manghod si mga amiga? Udong. Tapos pikas kwarto ay, akong gipapahimutan sa mga bisti nga da. Yes, bida, bisit ay. Dugang-dugang lang sa gasto. Hinaya ng tingog ni mo, uy. Ano na? Utan ba na matao? Ano na? Bisan di mi parente pero nagtahod ba na akong auntie. Niya sa man, mutabang na siya gasto ni Isbay. Ay, ako niya siyang istoryahin bahin anak dong. Lagot, oy. Hassle, Ben. Doon nila yung tao mo istad ni sa ato, eh. Bisit. May ganip, eh. Dong? Asa man ka, uy? Ako na doon ang babayhan na. Ako may isabot niya bahin sa iyang matampong gasto ni Isbay. Masing tablahon na ng babayhan na. Niyan na siya. Oy, day. Day na maglaruhay ta. Maglaruhay ta. Hi, Uncle Lukoy. Pagkagwapa niya. Ang nagpantilag ng bra. Ikaw ba ang bana ni Auntie Elma? Ikaw ba si Uncle Lukoy? Yung gigong klaro na. Oh, day ako. Sorry ka dehan, disturbo ti ka. Nasuhod ko ako manuktok. Panti ang nagbaram day ka. Okay ra, uy, Uncle Lukoy. Musabot ramang ko nimo ba? Kay tanaw na ko, murag nakainom man ka. Uncle Lukoy, pila may akong itampo nga gasto din sa inyo. Ay. Mutabang lang ko gasto, uy, adlaw na to paginahanglan. Mutabang lang lagi ko. May akong itampo, Uncle Okay Lukoy. na tampo eh. Ang libre ka din ni day, huwag bayad. Sure ka? Hey, salamat, Uncle Lukoy. Gusto ni mo. Uy, hala. Unsa man tong nasagit sa ako bus sa pusod. Murag gahi lagi to ay. Gawas ko. Unsa to? Gawas ko. Asa ko akong asawa. Siya akong pahimungtan ini. Gaw na day ha. Di alin mo. Ay, Huwag na kinahan ako ni Balong Lukoy, uy. Basta magkainom ka at kay kasi sex. Hindi na. Siya. Nayak, antak abi. Gani. Birahe! Bombahe! Ang kasada. Ay. Kapuya. Kapuya na yun eh. Kapoy yun ka kay tulog ka round ko dang imong nakuha. Uy, milagro lagi ka dong, ay. Kasagaran, usa ka round ramang makuha ni mo, uy. Pero karon nakatulo lagi ka. Kay si Janet akong ginauna. Si Janet Pero miha dong, ha. Uy.
Mao ba? Di na lang ka mga yung tampo ni Janet din sa gastuhan sa bay? Oo, day. Hindi na lang. Luoy mo ko na niya, eh. Buutan mo gud. Niya mo ragwa siya gamit. O ikapalit kay magpaso-paso dyan, magpantim lag bra. Oh, Sabot yung luoy mo, way ikapalit ba? ay, mao ba? Luoy kayo. Samot pag yun ang imong kaluoy dong. Kung makatorja ka na niya. Ahoy, labot. Way labot na. Mahal kita ka de, eh. Basta di may tabong ka. Dili lang. Mura man yan kung aksyon kabalak ka ning kalaki, ha? Ano man? Busa kinahanglan nga dili magdugay na sa Janet din his ato. Kay bati og lihok ng babayhan na da. Yan no raman kayo mo pakita nga magpantira og bra. Ay. Kulbaan ko ning kalakiha da. Wala gi kwarta. Ay dili ay, palayason ko na lang ka na dinis ato eh. Hindi. Wala gi kapalit og bra og panty di taon. Murag balik-balik ra mo gina. Ayaw palayasa ay maluoy Ay sad ta. ka no? Maluoy ta. Ako rin mga nyo mo day, ha? Ay siya palayasa. Ayaw taon day. Mao ba? Nakahuna-huna ang imong asawa nga palayason ang maong babae sa inyo? Oo, bay. Uy, nabalaka siya nga basig. Matudyak ka na ko sa Janet ba? Pero amin ni mo bay, nagpunga di ako. Ang lami ang babayhana. Ay, Pamin ako ni Janet bay. Igunis ako. Kipat-kipat gimatay na lagi. Lagi nagbao. mao na ni bay. Mao na ni. Kung sa may imong gidugayan, birahida yun. Ayaw gugaya. May ugma na ba mo uli akong asawa sa probinsya? Kami na duwas Janet das bahay. Kani, kani mo na ni. Murag mahilabtan ka na ko ni babayhana. Pilit siya siya tinanawan ako. Di gali ka gustong magkabuwag mo si mong sawa do ayaw ipadayo ng nahunahunaan mo anang Janet ikaduha bata pa na uy kuyaw kayo nakaadto mi ako kausa sa inyo kita ko anak niya Oo, niya pag ato niyo po, sa'yo nakita ni mo. kita ko niya nga nagpanti o nagbralang pag-urus ko kong mali Oo, niya maingon kang di bilabtan. Huwag ka ganay sa mga nakita di eh. Napangurus mo ka. iring ay saba kayo Saan iring nga di? Sipi! giganahan ko ay Ha? Iring ko na. gaawa ko iring ay katuriki pa kuha na ko yun turiki ani do anak mo dyan na do basta manguros lagi ka basta ka panguros lagi ko katujak ko atong higiyo ay naluoy ko gamay mong gumbayhana basig babungkag niya siya o niya igo niya sa nagbaw siya Ayaw, anak. mao nga ikaw pagpuyo ha ayaw hilabti ng bayhana ayaw yun lokoy Oy, Janet! Ikaw mo ganyan kong kwarto nga. Nagpanti lang kang nagbra? Oh, wala kay bra ha? Dali, kwarta. Palit niya. Pero parihat na eh. Nag-brief sa ko. Wala sa ko'y kwarta. Gibati ko nga, wala makauyon si Auntie Alma na ako. Kamu istar pa kong dugay din sa inyo. Ano niya? Busa karon na lang ko kutob. Mulayas na ko din he. Mulayas kang ingana lang ka. Magpanti, way bra? Apan sa dili pa. Gusto kong mutilaw ni mo ang kulukoy. Ha? Pini mo, nakagusto kit ko ni mo ay. Oh, Wow! Kabagal sa imong atubangan. Migimaw man ang bagal na. Ano kasi? Ang kuloy. Ang kuloy. Ipaya ko, be. Pawak ko. Isain niya. Wag ko isain niya. Ay, mandog ka. Dibon ko ni Maya, biyang. Kana. Sige pa ang kuloy. Sige pa. Ang imong bebe. Ihubuon ko, be. Nakuha, di mo. May netabo ginamo ni Janet. Daghan yung mga lalaking yagi siyang kinabuhi. Pero yung naigo siya sa ako, siya agit eh. Pati yung mata sa kasakit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Eddie. Iniingon, kasi kung saan mo kamahal ang imong asawa, apan doon lagi panahon nga ikaw, may gugma sa hain. Pinuhat. Mao kinang tapos kong kinabuhi. Nagdili ako mahimong may kalimtan. Unsay?
Wala ka tong hai sa binuan mo sakit? O, dong. Uy, Basta, please, Eddie, magpakasal na ta. wala mo tong ha. Ay naman ka to. Ay. Oh, sige, magpakasal ta. Mahalag. Gamay pa ni ako tinigom. Pagkasal ta. Hindi lang ko tamo gasto dako, Kud. Pwede ramang gani nga, sa huwis lang ta magpakasal. Ha? Ang importante nga, makasal ta. Dili ko sa huwis. Pari, gud ha. Oh, hikay ta gamay gud ha. O sige, ako nun si Papa na ko ha. Nga, mamahin ko sa inyo kung umaabot ka Domingo. Salamat kay nakahunahuna yung kag minyo do. Ang akong katong plano pa nga unya ni may pagkasal ko na dako na ako tinigom. Pero mabdasam gud si Adila. Pweda ay pagunahuna nimo anang mga gasto-gastuhan sa kasal oy nga dako inyong gasto. Kaya mga tao nga motambong sa kasal do, igo ra gyud na mo kaon. Lami inyong hikay, horot. Unya ra ba bisag unsay lami sa gikaon pod, ay ikaw gihapoy libakon. Hindi sa tingali. Ay, Apa? tuo lang nako dong. Among trabahoan kon mag-birthday sa among trabahoan, mga kauban maghikay pakaon na ng uban nga kauban nila namos trabaho. No. Unya humagkaon, libakon. Magkaon? Mga dili gyud ko gasto para pagkaon sa mga tao. Uy. Kay humagkaon, ikaw ra gihapoy. Libakon. Kung mahimo sa huwis lang mo pagkasaldo, aron wa kay gasto. May punto ba sa si Papa mo bay? Ang sakit ko na tong mga Pinoy, bisan kipakaon na, ay mulibak gihapon sa nagpakaon. Saman mo, time pag mo si mo gisgot ng lipag kabantay gid mo ana. Oo. Time pa ba ebloy. Sam nang danong plastic bag. Ha? Sa may soda na. Ay kini. Oh. Ay nagbring house ko bay. Amay gidang. Ay Oh, na. birthday man ni bay Inting. Amo de. Dito ko. Mm. Namangaw ko. Nya. Ay namutos kog sudan. Pero way inom. Kaon ra pulos. Way inom. Batik. Libakunon gid ka. Giatay ni nag-birthday eh. Libakunon. Way lami. Libakunon. Tuga-tuga og hikay unya. Way inom. Baka uwaw lang. Pre. Naihumba nila nga. Wa goy lami pagaluto. Pero gaba. Boy set. Bay. Tanawa, di ba nakasalbong waray gastong dako, ha? Kung wa pa mo to sa kong tambag, ahorot ang tinigom niya gasto para ipakaon sa mga tao niya. Kamuray libakon. Ikaw din nagtambag niya pa. Salamat ha. Kay doon na pa may sobrang kwarta. May na lang na para pamalit na ako sa among mga kamit. Pero iko ko sumakailan ako. Bay. Nangita ginasal baboy. Nya kay kinelo ra biyang karning atong gihikay. Saan, bisan pagmakasal kang 20 mo, no? Libakon. Kaya ano ba kita mga Pinoy, mga libakiro? Sab kasi gisgot. Kining papa. Mintas wa pa mahuman atong gipatukod nga bahay ba para namo ni Adila. Nilo na mitipon nimo pa? Ay, oy! Pwede rin magaling mo patukor, bay. Bida, bye-bye, Zos! Tukod bahay libakon. Bakon yan ka. Dakuan yung bahay na to, pero ikaw ang gusto nga maglain ka kadakuan eh. Ayaw maglain-lain. Oo. Pero maglain gimi pa ay. Kaya plano ra ba ka nga magbinyo kag usab? Mong magpatukod ka kog among kaugalingong bay? Unsa? Ay, mauna bay. Ikaw day kuno ang hinungdan nga may undag trabaho si Layla. Uto ako na sa ilay. Nasakit ko na bay. O ikaw ay hinungdan nga nasakit siya bay. Unsa? Ako'y nagkaingong may undag siya trabaho? O nasakit siya? Bayabloy? Dako lagi siya gusto ni mo bay. Mao nga sa pagkahibaw niya nga naminyo kaslain, may undang siya siyang trabaho sa atong trabahoan. O dito sa ila, ay, di naganahan mo kaon. Bawa nga, nasakit siya. At tinuod bay, dugan ako nagkabantay. Nagpakita siya gilihok nga nagkagusto siya na ako.
Diha gani gayon nga happy chan lay moingon ako. Uy, bida ba yun eh? Si Laila unta to imong gipanguyaban, gipakaslan. Iparo na ako. Mas gwapa si Laila kaysa imong asawa, uy. Kagrabe, pangkador sa nimo. O, lagi ba eh? Si Laila, hamis kay kutis. Nga. Takas og ilong. Akong asawa. Ang imong sang, sasas, kapyanga lang ang ilong ato. Kunya, raba, umuadto ko sa inyo. Di kayo mo tagad na ko. Mura na ba gwapa? Grabis naman libak at tubangan dito man libak. Kuan magiwaon ko na kong asawa? Maong di ka siya tigtaga ni mo. Mao ba? Matugas bay? Unsang taong kay? Ay, basta. Kay mas lami si Laila kay niya. Atua siya bay sa ila bay. Kay, nagsige ba siya pangita ni mo? Ay, salamat nga ni Aka Edi. Ikaw gyo'y gisigihag pangandoy sa akong anak nga mo anhi. Asa man siya nang? Tuas taas dong. May daot na gamay sa Laila. O kay, di naman ganahang mukaon. Bay, atua lang sa taas. Pakita ni Laila. Ano, malipas siya siya mo. Sige. Ato ko sa Laila sa taas. Magkiksulti ko niya. Ay, lakaw dayon, oy. Para malipay siya. Kinaya ni mo, eh. Lakaw dayon. Gaksa siya unya hagki. Unya, turjak ka dayon. Sige ko niya. Ay, sorry. Nanggam ka? Hindi ko nabaton kay. Hindi ko hangul na butang nga. Hey, atik pa magib ka, eh. Lakaw na dito. Dali. Salamat ka ni Aka. Gimingaw na ko ni mo, Day, Laila. Ay, pag-ingon anak good. Ganda magtrabaho. Anong di naman kamukhaon? Ngayon may daot ka. Pero, apay na ang gihapon ka? Nag-uol manggugo nga naminyo ka. Mao nga miunda ko og trabaho. Aron di ka makita nga usa ka kaminyo. Apa na sayop ko. Kaysa dihang niara ko permi sa bahay. Ikaw lang gihapon ang gipangadoy kong makita og usab. Laila. Mahal ti ka, Eddie. Mahal ti ka. Ano kong ginakusog? Ayaw. Lamian na, uy, Eddie. Imo man nagyag kag maayo ako. Eddie, chill pa ba ako? Basta utang, be. Kana. Okay na ko nga, okay na ka. Agay, kasakit sa kong kalawasan, uy. Kangulungol sa ako, uy. Virgin bigin ka. Kako nakuha. Udah ko ng problema, ha? Kay minyo mo ko. Doon naman ko asawa. Ug may umaabot naming anak. Edi, maluwi ka na ako. Karon nga imo na kong nakuha. Kita ang magtipon. Wa to man di si mama nimo. Buwag yung imong asawa. Maluwi ka na ako. Si mama nimo babasig na nili to. Ang pasag dito siya, uy. Pero day, di ko ba himong buwag sa kong asawa? Mahal ako siya. Mahal sa tika. Huwag di ko gusto nga ipupuwag ka na. Wa man tayo relasyon. Nauyab. Di mo naman kong gihilabtan. O sige, dili ka ganing live-in ako. Maghiko ko. Agay! Pagkamatay ko. Wa ko masugod sa hangyo ni Laila. Akong buwagan akong asawa. Hinoon siya akong gihangyo nga puon ko lang siyang kabit. Kaya gibatim sa nako nga nakagustob kong Laila. Labaw sa tanan, dili ko gusto magpagkamatay siya. Akong buwagan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Shana. Ginaingon, ang bana nga bisyoso, di ayo. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimtan. Good morning! Kondisyon ti kag maayo, ha? Aron ready na karong Domingo. Ningig ka, gini na kong bana. Ha? Ang sa may nakanginig na ko siya na, ha? Ningig pa ka sumbang lata, do. Gabi asa nimo manulti siya na eh. Nganong ngingig man ko, ha? Ngano lagi, ha? Kanang pagsige ni mo kapyod-hapyod anong imong manok. Di day na ngilnig. Aw!
Ini day mo gipasabot siya na. Utaw nanding. Kinala na mahapyo runing manuka kay dadon man nina ako sa buwangan karong Domingo. Sana all manok, sige hapyod. Oh. Ako taon dire, pero gaba, wa na gyud hapyod-hapyura. Sa silos ka sa manok siya na? Ah! Ayaw na lang ga. Malangga karong luglugon ko ng liog sa mga manok nandinga ka. Oy, suway ha siya na? Na, sige, suway! Buwagan tagi ka ba? Buwag eh! Wa ko mahadlok ani imong pagpanghudlat na nanding oy. Huh? Kay nay daghang lalaki nga ako ikapuli nimo buanga ka. Uy! Uy, ayong banaha bisag unsaon paghuna-huna. Sada, uy! Bao pa lang day kong daan ay. Ningon anak din na siya kasugaros manok. Digid kong pakasalanan niya. Uy, sada, unasa nag-anda bag ato pamahaw ay pagsigyaw-yaw kay grasya ng imong gianda, makabwisit na. Nabisit na gid ko ma. Sa'yo kay kong gibwisit ni Nanding. Ay, unsa ba daw ba nagkakandam sa pagkaon kay mamahaw data? Sa'yo ba yan ang baba ni mo nagputak-putak? Unsa man Nanding, kondisyon niya ba niya? Kondisyon na kayo, lo. Ready na ni siya i-fight, ugma. Ay, sige ha, pa'y umahagain niya ko ha, para palik og tuba. Sigurado kayo na, ikaw pa. Mayuntag, mapildi ng manuka ugma. Oy, hilom di ay. Sabaan mo di ay. Mapildi, gidang tanang manuka ugma. Mayra mo nagkutso kong kandila karon baro mapildi gina ba ala na dihang manuka na may Itag ni bayan. Ay, yaw, gura na agad. Magabaan ba kanya niya, mababaan niya mo niya. Unsa ka ba, uy? Di ko, unsaw niyo mo, di ko makakuan, higop. Di ka kainom magtuwa. Di ko kainom magtubang kalaking mo. Palitan kag bahalin na loy, basta mapildi lang ginang manuka. Ha? Labok ito mayo ha, labok kita. Karang makabihag kita ha. Patya ginang kontra ha. Okay ka na. Yes! Ginitan ng dua ka manok, ayun, isabo, wala pa na. Nanding. Di ako ha, di ako di Nanding ha. Nakikita niya si Nanding ha ko. Nibangon. Hari labok. Yes! Osme! Osme, ya! Yes! Nakagaw lang mo Nanding. Ya mo salir ang suti ni siya nga mapili ang manok ni Nanding. Tuba Nanding do! Nanding, Hey. isa ng manok. Oh, pinsa pa. Ni am na diri. Di ako ah. Nabuang na ka, Ding. Papa. Uy, wag ko ganahin nga may usa ka manok. Unya karon, tulo na hinon ka manok na ading hiron. Siya na hilom na lang ay na lang gudog alkontra gud. Mudawat ra ba dayon kag hinatag na ako nga daog, ha? Subda oy, natural barta na gud na. Naram din na. Gina. Sirtihon kay ko sa akong mga manok siya na. Mao ni makapadato na to, ha? Kayo bigang panglungguan sa liog anang mga manok ka eh. Ding. Ay, kog alik di ko. Ito ay pukawon tani mo ikatugon. So, tao pukawon sa Kapuyasan ni mo, yatubang ako ba? ito ba narabaan sa mali, ha? Tana pa yun na siya, oy, atiman napad ko. Mga tug na to siya na ikapoy ni mo. Unya na, iniguman ni mo atiman na ako. Ati manong tamang ka na, unsam de ka? Gilantan ka, sakit ka? Ha? Ha, man, pero init akong puday.
Ay, sus, nanginit naman din. Ito, ibog ng tubig dito. Ay, ihumol na dito. Ay! Ihumol na, ha? Duka na kayo siya na. Ha? Sa sunod adlaw na lang ng puday. Ganahan ko karon ding. Sige na ding, hapyod ako ding. Para sa paghapyod ni Mas Manok ding ba? Hapyod sa minday na ako hapyod. ding. Sige na Hapyod ka man ding. di. Ay, hapyod doon ka. Daoy, kalayo na ding sa ilaw. Dapat ding, pero makafeel ka gilantan akong pwede. Sige na ding ba? Karere! Sa mukha po din siya. Na, oy. Ay, ka na ding. Na, okay na ka? Yun na ako lumayo. Kana ding. Ding. Mantingay ni siya. Kalit man lang ni kagok ni animal. Uy. Ding. Padayon sa mong hapyo. Ding. Po ang namatingin ng tawahan na. Natugman. Huwag gitiwa sa paghapyod na ako. Ay! Buna! Kamong mga manok kamo, kamoy hinungdan na wa may ganang mahapyod na kong inyong amo. Katulga na lang ko permi ni Landing. Tang maayo ninyong manok kamo, utlan tamos inyong liog. Ting! Papalita ra ko kong tanga di habi balik Jis lang. Nya loy balik 20, sibuyas dahonan 5, nya kamonggay Jis. O nya sibuyas Bombay. Siya na, mahal biya tao ning Bombay ron siya na. Pila mo ni mo akbook. Usaragod kay mahal man. Ang sibuyas Bombay, oy, pila ka buok. Tag-kwinta usahan oy. Ha? Mahala ko taon na. Aw di, sige. Mahala ni, balik 500 nga sibuyas Bombay. Aron mo samot kalami ang akong lutoon. Lingkod na mo lo, mamahaw na ta. Likod na. Okay. Nanding? Aw, natog patingali. Sige na, mamahaw na ta. Maayag dugkag magluto siya na. Wa na nako ang angas lamas mak eh. Kanya, pamahaw. Ingit nga siya ba? May dami. Dami Mastilan. Sige, ikaw magmaayo lo, ma. Hot doon tanig kaon. Ay, bidlag po dato standing ko. Ay, bitaw. Aw, Bindi po doon. may gibili na ko para niya lo, ma. Sige na mo. Pagtagbaw mo kaon ini. Ding. Mata na, pamahaw na. Siya na. Uy, kainit ko nimo. Gilantan man ka. Lagi. Sa may sudan ha. Mamaw na karoon aron makatumag tambal. Kainit sa sabaw. Kalami. May pagkaluto ni mo da siya na. Sabaw nga dunay kamunggay. Kana. Kaon og maayo ding. Pagbusog. Kalami ba yung sabaw eh? Oh, lamig yun. Kay mahal ko nag-vitamins manuka ding. Ma! Asus ay awahin na oy. Ako ni manok? Imo kaayo. Ha? Oy! Bitang wa na ko nimo hapyod-hapyura. Giihaw na kung tulo nimo ka manok. Oh no. Aron wa na ko'y kaagaw nimo din. Hapyura rin ha. Shala! Mapatay ka sa waha ka! Mapatay ka! We. Ting lagutan ni Nandi nga giihaw na kung tulo niya ka manok. Nga no bitong wa na siya hapyod-hapyod na ako. Da. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Luz, ginaingon, bisag unsa pa ay kabuutan sa atong uyab, sa dunay babae nga ikat nga mangidhat, impas kita ng mga saad. Mo kini nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. 5 ka blouse nga ukay-ukay ning akong napalit. Di ra bagid mailhan nga baratuhon, kay nindot man kay porma. Ngusod na ako department store. Magpalit ko og mga panty. Kay yat-yat naman tong akong mga panty, uy.
Grabe sad kayo mo dag bunlot sa tunaw uy kung mag-sex me. Halos matangkas ang karter. Musod na ko sa department store. Magkapit na lang sab ko og pahumot. Ay, wala lang mag-taxi, uy. Nag-jeep na lang ko para makasave sab ko kay ubay-ubay ra ba yun akong napayran na kinaamit pamalit. Uy, nanamli ko, uy. Para! Driver, para lang! Lugar lang ka diyot! Ay, kahamos na ba sa kong pamatis kong panit? Kalami na yung ikaligo. Yans! Oh. Lucy! Ang ako may amigang bayot nagtawag na. Hoy! Yes! Anong atin? Unsa? Si Ramon nga akong uyab. Giduol og gigakos ni Nadat. Ay, lagi Yans! Bigat lang kaginis na det, oy! Bisan nahibaw siya nga, may uyab na si Ramon nga mao ikaw. Iya ba yun yung gigat-igatan, oy? Hain man sila ron. Tapos kayo sa baskitan ay, maaptan pa tuning mo na nagsulti. Saan si Ramon, oy? Utubay nag-istorya ng nadet? Oh, depende na gina ni Ramon kung motubay siya ng babae nga nag-igat-igat niya. Oh, sige ha, dinhi ka lang. Adtuon ako sila. Oy! Oy, Yads! Ay, bangaway, ha? Ayaw yun, Yads! Uy, hala. Wala na may inaw si Lucy, oy. May paturato yung lakaw. Sundan ko siya. Pero, hindi lang ko magpadaol nila, oy. Unsa? Mao na Ramon, gabuwag na mis akong uyab. Akong gibuwagan, uy. Nga naman. Luyat. Gawas ka luyat, gamay pagyud. Akong gibuwagan, uy. Ug ikaw akong ganahan, Ramon. Ikaw akong ganahan. Ayaw. Ha? Ay, kugaksa. Ano naman? Umutar ba ni mo, eh? Uy, kubi. Dili lang kay akong lawas ang humot. Hasta ba yung ako ahumot sad? Gusto ka? Ramon na dahil ni Nadatron? Ramon? Ang akong uyab. Niya siya. Day! Muna'y manukod man ka! Dahil mo siya gitukmod, Ramon. May bawa sa doon takaugakos niya. Unya, nag-lips to lips dayon mo. Uyab man ka mo. Uy. Dili mi uyab. Di mo uyab? Unya, nanang nagkakos-gakos man yung bayanan ni mo. Og ikaw na dat. Dili man ka ni mo ni uyab si Ramon. Nanang nigakos masab ka niya. Kay nga no? Dunay asawa si Ramon nga may katungod nga masuko? Ha? Nahibaw ko nga uyab mo ni Ramon. Pero may katungod pa ko nga muhimo bisag unsay gusto na ko ngadto niya kay ulit tao pa siya. Kaya ka na. Dahil si. Alam to sa ginuta eh. Ang importante nga, ako magpadaan niya. Kung nakita man mo nga, migakos siya na ako, kutor ba niya? Kaya ako, wa mo ko mubahos niya. Oo, bitaw. Wa ka mo bawas og gakos niya. Pero nagpatara rasad ka. Nalupya kong dughan na tumbayhan ang napiit sa mong dughan. Basta ako eh, ako pati kalamin itong bayana. Ito yung gibuhat. Wa ako'y gusto niya. Ikaw ang gusto na ko, day. Ikaw ang mahal na ko. Ikaw, day. Ikaw may akong uyab. Bay, ako ba? Bay. Gusto ka ang tilaw na dit. Wala gyud unta, bay. Tilawis na nga ako. Tilaw ko na. Tinuang mo na imo, bay. Ay, mangunay man ka. Pero, bay, mando ko nga masayod si Lucy. Akong iyab. Basin, masuko siya. O iya kong buwagan, bay. Ay lang sa siya, Pepo. Ay, sekreto lang tanan. Tilawin na sa dit. Sayang kayo ilang bihar. Ang dantit ay hindi meron. Bugal na meron. Nagduwa-duwa ko, bay. Pastilan. Panang tinuod, bay, no? Gusto ginunta ko nga mutilaw ng nadit. Kasi diyang gigakos ko niya ba? Muta ba yan, eh. Samot ginawa ko. Ubus, bay.
Ha? Katibaw ako ubos. Katibaw, mo ko, boss. May butang dire. Bida, sa mo na siguro ubusan na niya, no? Ako pala yung sugot ang bihana, bay. Bisa gamay lang niya ako. Gamay lang niya ako. Tanawar ko ba yun? Sino ninyo eh? Kapaw, tanawa. Gamay niya, no? Ay! Pero, Mura mo kini ako nagmunggos. dila, bay. Alapan ka kong dila. Asa mo rin magkuhan? Kuhan? Saon, ikaw ay gustuhan. Oo. Bugduhar ba tubangan na niya, eh? Bugdo kay butchak ba? Kaway. Ha? Nabantay di ka siya dakog. Taas ng imo, mao nang nag-iyas ang tagan-an niyang Mao bugdo nang kay niron. butchak niya. Ako taas. Okay rin ang ako ba di gino ko makabuwag na ako si Rosie ini. Kay talag sa oras kainin nga ako ba gidakon ba ang kuyaw lang kung mabugnuan niya sa nadit. Kung pananglit, birahan ko sa nadit o masayran kini nga tong Lucy. Alay, eh. Kuyaw kayo. Grabe na yun. Taas ka na yun mo, Bino. Ha? Nadako ba yun? Bay, Mo na ito. hangyo ko na yun mo, Bi. Huh? Among kabayo o ba nang buwag? Ay, ay, ay. Ay. Paringkambot Kanino lang ba yan. eh? Paringkambot lang ba? Kadi masayas Lucy ba? Press na dit ba kay... Lambi ka na. Birahi yun na, Biramon. Birahi! Uy! Nay, Maod na. Nanabi sinadet sa gawas nga nagkagusto gid ko na sa Ramon nga imo puyap. pati yung batasan ng bayhana, uy. Naibaw gyud siya nga may uyab na sa Ramon nga mao ako. Wag yun na siya kaikog na ako, uy. Pero Lucy, ang tanan magdepende ra gid na ni Ramon. Kung tinuod gid siya nahigugman nimo, di siya magpatental sa lain. Inikita na mo usab ni Ramon, nay. Hagdo na nako siya kasal. Aron dili na magsamok niya ka ng bikatlong na det. Kana, mao na'y husto mong buhaton. Kakasal mo sa labing madali nga panahon. Bahalag inato lang kod nga kasal. Ang importante nga, dili na mailog sa lain nimo si Ramon. Kapuya na eh. Tukaraw niya ito nahimo na. Dong, Mm. gusto kong magpakasal na tas laping madali. Day, milagro god. Di ba, ikaw naman ang nasulti na ko nga kung anday ganing magtigom muna tang duha, muna mapagkasal. Nausab ako hunahuna, uy. Magpakasal na lang ta. Aron dili ka mailog sa babae nga bikatlon nga ginganlag na det. Kay Lucy. Mao ba yats? Karong sunod si Mana ka na pamayan ni Ramon? Kuyats. Happy ko'y kuyats. Wala kanindot. Uy, hasta ako sa... Samba diha, uy. Pamayan ka? Oh. O yats. Human ko pamayan. Kasal na tayo ang sunod, ana. O wa nagay babay pa nga makailog ni Ramon gikan ako. Kana, day. Payo kay... Nakaunahon na kami ana, no? Nga magpakasal na lang mo? Kay sinadet ra ba? Way hunong sa pagpangitag paagi nga mailog niya si Ramon gikan nimo. Og mao gyud na rason yats. Nga gusto na ko makasal na dayon mi si Ramon. Ron, wa na babae nga bigatlon nga mausin na det nga mudot-dot pas akong uyab. Babae nga way kaikog na ko nga iharang ka babata. Oo ba? Tando kang mag-date mo sa date? Oo ba? No? Mao na bay? Happy tayo may magkasal si Lucy bay. Busab, irahan ko rin na dit ko sa Good move na. puslan man. Puslan man. Gibrahe na. Sayang kay di kang pirano na dito. Ilami, Muna. ilamihan na, ilami, oh. Gusto mo sa kay sila nga. Abi ni mo gusto kay siya nga. Ita. May labtan ako ba? Ngita yung pagi nga may labtan ako. Bahala siya. Bida, no? Hilabtan to na. Igo na sa imo, vibe. Gina ko, ang naong ano parang irisog ka ba? Miyong daw. Miyong nyaw! Tulis. Maot.
Basta mao na to na Nadit. Di lang yung ko magsaba sa kong asawa nga uyab ta. Nga nagkuyog ti karon. Oo pa. Og nalipay kay ko karon nga nisugod siya ka nga magkuyog ta ug manuta sa mabugnaw nga dapit. Ay, way kabutangan sa kong kalipay karon. Taxi driver, sa labing duol nga motel mi ihatod. Uy. Sige para mo Busko ka pa ni mo boobs na yun. Tutig maayo. Ambi mong kamot bi atong hapyod ang akong upos bi. Kaniya. Alibi. Ini na siyang ako. Ini na siyang imong ubos mo ako. Hangkan, babe. Ramoy. Kalami. Muni gusto na ako, Ramoy. Kalami. Ibila ka ni. Duha mo ka pa. Ano Kini. Sakit. Hinaya, uy. Pero muni gusto na ako hanghang. Kay kalami. Sakit nga hanghang. Ramoy. Unsa? Gibuwakan ka ni Ramon kay sinadit na yung gipulin, ba? Nay. Naimpas ko ng tanang saan ni Ramon ako, nay. Human siya makatilaw sa animal nga nadet. Salpahay si nadet, nay. Makita ko gani siya bugnoon. Ginako siya, nay. Hutdon ako riyang buhok. Giilog niyang akong uyab. Ang babaeng nabigao, ikubalan ang naong. Igo na lang ko sa paghilak, kay bisag giunsa ko sa pagpakiluoy uyab, di naman gyud siya magpakasal nako. Hingpit na gyud siya nga nakigbuwag nako tungod sa babay nga nag-igat-igat niya. Naimpas gyud ang tanan niyang mga saa diri nako. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alice. Ginaingon, nahibaw man unta ko nga ikaw dili angay na ako nga higugma. Apanadagid ko sa bulog sa akong dako nga pagmahal ug paghigugma. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba, day, Thelma? Imo nang gisugot si Melvin kagabi eh. Uy, day. Pasay luat taon ko, day, ha? Kay dihang gibuwagan ko sa akong uyab. Sakit man kaya akong dughan. Na may nakasulti na ako. Kung masakitan ko nung kaglaki, laki sad ko na ang tambal. Maong gisugot na lang nako si Melvin. Sa pamasin nga siya ang makahupay sa akong kasing-kasing nga samaran. Swerte ka dahil nga nauyab di mo si Melvin. Di ka gud magmahay kay buutan man siya. Ang tinuod ay Alice, no? Siya may nakagusto na ako, good. Pero ako among gud ko'y gustuan na niya. Pero magampo lang gid ko nga makaton ko sa paghigugma niya. Kay buutan man siya. Mao ba, Milvin? Nalipay kay ko nga gisugot ka na gyud ni Thelma. Opa, sa katapusan, nauyab ko na gyud ang babae nga akong gimal. Di ka pa makasiguro, ana. Ha? Nga imo na gyud si Thelma, kundi pa mo kasal. Oh. Aron may imo na gyud siya sa hingpit. Ug wa na ilaing laki nga makapanag-iya niya. Hagdaday na og kasal. Opa, Berting. Alice, nak. Ma. Niya ka manggudin niya sa atong terasa maghukdong. O magulanon ka kaayog na. Ma. Nak, nasayod ko kung nganong naingon ka ni Ana. Naguol ka kay ang lalaking natingban sa imong gugmagpagmahal. Ikasalas babae nga suod mong higala. Kang Thelma. Ma. Abi ko og dili magpakasal si Thelma kang Melvin. Kaya man siya gugma ni Melvin. Gibati lang tingali ni Thelma nga anugon kung maatupaslain si Melvin kay dako man kay ni gugma nga to niya. Usa nak, kung unsa man kadako ang imong gugma nga tos maong lalaki, papasa na ka na das imong kasing-kasing. Kay nakdi man sa taon mo uyab, uy. Ikaw ra may nahigugma niya, siya wa man. Mao nga si Thelma ang iyang kiuyab. Ma. Gikan karon.
Pogson ko na si Melvin sa paglaksit diri sa kong kasing-kasing. Oh, nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy? Ha? Dahil ma? Oy, lingaw man. Ikaw no, imo pagit kong gida sa plaza. Murag tag man nag-uyab, nag-date sa plaza. Huwag mo tayo, anak. Suri-suri una tagmayo. O kung mumamblis ka na, diyan napita, mga anak na po ka, okay na gyapon ako. Magpundo na po ko sa bahay. Kita duha. Ang atong anak. Di ba? Tulong na ta. Magpundo sa bahay. Ang anak po niya na to, may atong ating manon. Okay? Di ka matrabaho? Pundura tas bay? Ay, Binuang, oy. Uyaw kayo nagwa. Tay kwarta naglagay ang pundur tas bahay. Mataas ko na itong imong pagkapaw dahil nung sa ka ba? May problema? Ha? Wa man. Wa dong Melvin. Sigit ka itong nakita na ako. Dihang dito ni Melvin sa mall. Hindi na dahil siya sa among dapit. Nabalik na dahil si Jonas. Unsa? Wa ang imong asawa sa inyo sukad ganing buntag pa? Opa. Kung ako tawago no, di man makontak. Off ang cellphone. Bida sa nang asawa mo eh. Wa man tingali na matagbaw sa iyang pagkadalaga. Magsige pa magsuroy. Ako anton si Alice pa. Kay doon ako nun siya sekreto nga isumbong din ako. Bahin sa kong sawa. Melvin, anak. Wa ka namang laki ang imong asawa? Sa? Basin doon na kabit. Mong di na magpuyo sa bahay. Ang akong asawa doon ay kabit? Kana nga ako, pagduda lang ha. Kay kana ra ba imong asawa? Sayod kagyod nga wa nay gusto nimo. Minyo na mi pa. Di kailangan niyang buhaton din ako. Bisan minyo pa mo. Kung wa siya gusto nimo, ay mangita yun nagkalipay sa gawas. Sige pa. Di na ako magdugay. Anto na ako sa gawas. Anto na ako sa Alice. Tulong yung karaw na kuha na tatel. Nangihila ko ba? Dili ko na unta niya ngayon pangbuhaton. Magkiksex pa ni mo. Kay may panan ako, Jonas. Okay na ako ngayon mo na ko ni mong kapit. Basta ipadaya lang yun nato atong relasyon. Okay. Mas lipay ko ni mo kaysa akong asawa. Dili ka man ay malipayon sa mong asawa. May pag ako na lang unta to'y mong asawa. Happy unta ko karon. Kaya ikaw unta bayag yun ang akong kimahalog hikugma. Ang tinuod, Jonas. Bisag nakasal namin ni Melvin. Pero ikaw paghihapon ng niya sa akong kasing-kasing. Ikaw paghihapon ng akong hikugma. Pasilo ako day. Tuong mo kung malipayon ko uban sa akong asawa. Kaya nagsig dato. Pero ang silbahis, di matagbaw ko sa klaki. Daghan siya kabit. Mahal ta ka. Basta sige, bahala og magtago-tago ta sa itong relasyon. Musugot ko, bahala na lang ni. Tungod kay mahal ta ka, Jonas. Dili. Nagkabalik na sila sa kanining uyab. Diyang nakita ko sila sa downtown nga nag-akbayay. Wa na ko mabiya. Ipadadaan ako sila. Hangtod nga nisakay silang taxi. Gisundan ko gihapon sila. Gividyohan ako sila nga nakagbayay sud sa motel. Wa na ko mapadayon ang pag-video nila diyang nanood na sila sa motel. Ipaulit na lang ko, Melvin. Mahal ko man takay siya. Melvin, bisan minyo na mo ni Thelma. Apan mahal paghihapon ta ka. Ikaw paghihapon ang akong gihigugma. Kasal naman kami. Pero, nagpadayon pagyapon sa iyang relasyon sa iyang kaning uyab. Busa Alice. May mo dahi sukta ko. Makikirelasyon sa kunin mo dahi. Maluoy ka.
Ang balik na sakit sa kundugan, day. Melvin. Alice. Melvin. Alice. Alice. Day. Tanas akong kwarto. Ako rang usaron din sa bay. Tanas akong kwarto dong, Melvin. Tamis ni mo ngapil, day. Basta ka, tamisin mo nga, Bel. Melvin. Alibe, ako nang imong panty, ha? Day. Oh, hagdan ko ni. Kagilok, Melvin. Uy, kalami. Puon ko na gani, Kwefa. Melvin. Anong mo man may kukmuhan ni mo si Selma? Kadakuan ang imo. Ninduta gunitan, uy. So karon pa ko kagunit og ingon ini. Melvin. Pero basig di na masud sa akong baba. Sawayan ako, ha? Mo, ay, masud di ay. Girl. Oh, sige pa, day. Liz. Ansa? Ako na nga ako, babe. Pero inaya. Virgin pa kaya na. Sakit. Patay ko ini. Patay ko. Melvin. Buwaging akong bana. Kay gibuwagan ko na sabang akong kabit nga kanhin akong uyab. Wala mo pakita na ko si Jonas. Mikuyog na siya siyang asawa sa Amerika. Ang imong bana mo'y sultihi, ana. Ayaw ko. Dili mo na kami, may buwagon pa si Alice. Melvin. Si Alice ang matuod kong limahal. Kung si Alice mo, matuod na mahal ako. Busa, siya na kong ilibin. Kaya lang kung gusto kang kaya. Patawangon ka, bisag kasang kurte. Ikaw ang unang luib sa ito kami niyon. Busa, di ko mahadlok, bisan asal pa mga mot. Si Alice lang akong gigugma. O dili ikaw! Melvin! Apan anohon lang, nagluhip ka man. Uy! Paghigugma mo, lipalhin sa uwan. Agumayda. Wa makahimo sa pagkiha si Thelma namo ni Melvin nga iyang bana. Igo na lang siya sa paghilap. Kay wa naman mo balik ang iyang bana. Ako na gihigugma sa iyang bana. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Benigna. Naingon, mas palabihon na lang nako nga tabanon ko kaysa pugong-pugungan ko sa kumang kinikanan nga mag-uyab-uyab. Saman, sila rin gusto mo tilaw og lami? Ako po, no? Mga kining nahitabo sa kinabuhi na din ako mahimong. May kalimtan. Uy, nausa man ka diha, Divina. Nablim ka sa mga kwarto. May gipangita ko. Kinsa ba? Ang imong daga. Oh, HMD siya? Mauganing akong gipangita. Uy, ang itam ka Benigna eh. Pasag dito eh. Ang mag akong pangitaon ang iya dinhi. Ang wa gyud. Benigna! Benigna! Nanas Mama Divina. Nagsinda, nagsiyaok sa kungan. Bahala na lang niya. Di gyud ko magpakita niya. Di na ko mabalik sa amo. Di kapoy na ko. Sigihan ko nila pugong sa pagsuroy. Pigot kay sila na ako. Pero sa uban akong mga igsuon, okay na sila. Unfair! Uy! Ay! Law? Silaw. Nga na bitago mga din eh. Ha, Benigna? Ay, ksapa! Nitago ka kinahadlo ka sa imong mama? Sa imong mama Divina? Ako mahadlok niya eh. Nitago ko kay... Di na ko gusto mo uli sa amo, Lauro. Oy! Ginoo ko. Nganong niya man sa ato, ni mo dalaga na si Benigna ha. Pulaw no? Tatay, ikaw tay, di pa ka tatay, babaeng ka ba? Oy. Naluoy ko na tay. Oy, baya. Oy, among doha ha. Dili pa, pero ang uyaban ko siya. Kay, niya naman siya sa ato. Ay, wa na yun ako makita si Benigna. Pasag di siya. Animal bayhana. Kapoy ba ni Moy? Pasag di lang ito sa Benigna. Gisingkahan ko ni mo. Si... Ingka yun! Ay! Agay! Kuya pa, lagi kang banaha ka. Ako pa! Gabi na kayo, Benigna. May noon.
Manong ganahan magagabi na. Aron makapahaway na ko. Kay sure man ko. Di na ko pangtaon ni Divinahot. Nas maman mo sa mong silong. Ha? Mutago ko. Joke! Buntag na. Buntag sa imong mata. Gabiin na di ay. Oh, gabiin na. Hayag pati kang gisagpaog na kuyapan ka. Ako, imong gisagpa. Kalimot ka. Gisagpa bagugunin mo, Divina. Oh, agoy. Maka-amnesia di ay ang akong kusuga sagpa, no? Na-amnesia man ka. Pasuwaya ko kung sagpa ni mo, Divina. Basig maka-amnesia po ning akong sagpa ni mo. Oh, sige, suwayin. Amnesia po ka. Oh, sige, suwayin niya. Di ba, Ugma? Iluyong ka na sa menteryo. Agay! Mugawas ko, Asa mo ka? Pangitaon ko si Benigna. Dili mahimong dili ko siya makita no matter what. Ilaw ng gabi. Wa pa ko katulog. Sundon ko kasi binigdan sa kwarto nga iyang kikatulkan. Hindi ta kamangon babayan na? Baby. Akong kamangon. Uy, muaup-aup maning daan akong flashlight. Murag mapaom naman ni. Ay, wa na. Napaom na yun. Ay, kapait. Bahala na. Dili ang pagkangit-ngit sa daan ang makapugong nako. Aron dili nako pangitaon ang gaga kong anak. Ay, dili mo patuog ginikanan. Murisulta man gina ba? Mamabdo siya nga way amahan. Mapaangkan. Time pa. Ako ra ba? Napaangkan ra ba ko sa una? Maayo gani kay gisaw ko sa akong nabana karon. No matter what. Dili ko buot nga ako nga mader napaangkan ug ang akong daughter mapaangkan pod. Binigna! Uy, miuwang man ang daghang iro. Doon lang sa kwarto nga. Gikatulgan ni Benigna. Magkamanggab ko pa ingon dito. Hindi ko masakpan ng tatay. Kamang, Lauro. Kamang. Manumiuwang mo na mga iro. Nangyari ko sa puntahan sa kwarto nga. Gikatulog ang Benigna. Ako hinayon pag-apli. Daddy. Uy! Talawan man day kay ka. Dali. So, dali. Ungo ako, Laro. Kutasang dagan, oy. Nakapalayo gitaon ko sa mga iro. Ay, gigukod manuong ko. Nagtuo siguro mga iro nga ungo ko. Ungo niya. Wa mo ko yape. Ay, may pagmuuli na lang ko sa amo, oy. Sakit akong tiil sa pagdinagan na. Kinagtiniil naman lang ko. Ay, mga langit. Mama Mary. Binig. Binig na. Binig. Kumagdahong nga. Kamauday ka ini. Nakita na ko si Uchis. Sige kong thank you, Uchis. Ay. Binig. Amitay ko na sa'y. Bani ko sa amo, ha? Unya atong ingon nga nagtabanta. Aron sa ingon, dili na makapalipad si mama o papa na ako nga magninyo na ta. O magpakasal dayon talaw, ha? Dili ka kumaigos ko lahat ini? Hadlok day ka. Kung magkani ka mahadlok nga, ni kamang ka na ako gapi eh. Medyo ka batang kamay, mi kamang. Kaya nang di pa ka maumulakaw. Jinsay, magkakaslor. Kami pa din. Siya nga na samahan. Puro pangulos.
Urus mo dali-dali, bang urus mo dali-dali kay madto ko sa ospital, magpa-admit ko. Bawas nga way balibo. Nagkasal ni si Lauro, minyo naming duha. Bisag ang pari nga may kasal namo, himat yun na. Lipay na kay ko, minyo ko kay free naman ko sa kong laglaag. Kay di man ko pugnan ni Lauro, love man ko ko niya, pugnan man ko niya. O diba, swerte ko, diba? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mitos, ginaingon, ayaw pagpalabi og saway sa kababae nga na-rape. Iwa ka mahibaw nga, usa siya ka biktima. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalim. Mitos, umuuban ka ba sa outing? Marag di lang ko ara, uy. Uy, nga naman. Nawa man ko ikaamot. May bawgit ka, nga walang-walang ako mga kinikanan. Ako yung muhatag og amot, aron makauban ka, Mitos. Ay nalang lagi, uy, mauog ko. Nako? Oo, good. Maikog na kay ko ni mo, day. Kada recess, ikaw man gani mo palit, aron lang ko makasnacks. Hala ha, mura man tagi amiga ana, uy. Salamat na lang, good hours. Di lang ko mauban sa outing. Bantayan rin ako si Papa nga masakiton. Oh, Mitos. Uban na uli, Ron. Ako na sa ipliti ni mo. Ay, sorry ha. Naayo naman ang masakyanan ko. O kuhaon ako sa kong kuya. Ah, okay. Makahitch unta ka, pero mga to pa man misa kong angkol ug auntie ko. Oh, uban lang ta ba? Ay, ayun na lang, uy. Loy kis Papa. Permer ba siyang magpaabot na ako? Salamat na lang. Ika, uy. Unsa ka kung manaog na lang ko din hino? Nya maglakaw na lang ko painon sa amo. Bahalag lahi pang amo. Musamot ko kadugay ini sa pag-abot sa amo ba? Noy! Dara nga complete oh, manaog sa ko ha. Ay. Kadiyot lang, kagias ako kay manaog ko. Balik ko lingkod, miss. Kaya basig ikabasampulan ako ni akong gigunitan. Oh. Balik. Hala, usila. Way manaog ninyo ha. Driver, padayon lang sa pagpadagan sa jeep. Ug way magpakitang bati nga lihok nga nasakyan mo og tulisan. Ginoo ko. Mga tulisan di sila gupat. Pre, gusto na si mong pagmasaya sa akong mga paa, pre. Hapit na ka makabarog ini, pre. Pag-practice, laglakaw-lakaw kay bisag hinay lang good, pre. Oo, lagi, pre. Maglakaw-lakaw lang ko ini ang gabot ni Mitos, gikas kwilahan. Oo. Karong taon-taon niya natin Mitos, pre. Pre, daghang kayong salamat sa imong pagmasahin ako, ha. Sagdi lang, pre, Ben. Kung kabalik ko sa akong trabaho, makahatag na ko nimo og pamasahe, pangmasahian ko niyo, bayrati ka. Ha? Bayad good town, pre. Naunsa man ka. Tabang raning ako nimo, pre. Karon makalakaw kag balik og magkabanding tagbalik ba. Larga ta balik bilyaba, pre, ha. Sige, pre. Sige, pre. Ato na ko, pre. Sige, pre GR. Salamat kayo, pre GR. Sigubya, ha. Daghan kayong salamat. Kung maayon ako, di yun ti kakalimtan, pre GR. Buutan kang pagkakumpare. Ay, sa mata pa ingon. Ngano ako ra magipabili niya nga pasahero. Ikaw na may batapatas na ng pasahero. Ipagkaraog na mong uban, pero ang magikuha ang ilang mga bag, cellphone, o uban pa. Lami kang bayhana ka, God, ba? Maluoy ko na ako. Padaogan na lang ko ninyo yung jeep. Ayaw, pag kita magka-close. Mayamahan ko masakiton. Nagpapat ako. Naon niya na nas papa ni mo. Yaman mi. Kami na si ati man, ha? Ha? Wala! Mayroon eh! Kung wa pa manaog ang driver sa jeep, kung sa mong tayo imong buhaton niya. Unsa pa? Pat yun! Ako, nalay kaya yung tog-itugot na magkahitapon ako. Ayaw, Diyos ko. Anya lang ta. Mura nito ka na kung gana da.
Karon pa ka ni tukar, ako ganina ra. Saman, isa may muna. Ha? Ikaw, siyempre. Ngano ako may muna? Amo kay Pusil. Kung dili kay paunahon na mo, mamatay niyo mi, dili ba mga boys? Oh. Diyos ko, ipalayo ko sa mga demonyo. Manaog sa mi sa jeep, ha? Dihala mo. Kay magsugod miss among honeymoon. Dali na, miss. Dali na. Binli ko. Maluwi ka na ako. Ayoko ko sa... Dili, uy, lipayong romantika. Ay, lang ko pala biig palami. Kay, mara pa na ang ganahan. Dili ba, boys? Maog yun. Dali, miss, dali. Atod, ako dahil si Ronnie. Ikaw. Naila sa ta. Dahil ka na magturjak ta nga, di ta magkaila sa tungan. Ako si Ronnie. Ikaw. Mitos. Wow! Katamis! Mitos! Carmelitos! Maluwi ka na ako sa Rudy. Ayoko gunsa. Turjak na maguda? Maoram na agad. Nangita lamig din ng tapit. Makahunong ang jeep. Maluwi ka na ako. Nindot mo glaw, Mitos. Nindot mo glaw naman ka! Ayaw! Maluwi ka! Ayaw! Paglugnot ba? Ayaw! Maluwi ka! Hindi ka na hanimo! Mitos, anak! Uy, nakatapilaw man dahil ko. Uy, unsa namang orasa. Wala, alas 11 na sa gabi. Ay, mas Mitos, wak pa man mauli ang akong anak. Pagkapanuway, pagkalami ni mo, Inday! Paghangol gining Ronnie, oy. Ganina ra dan paabot kag kita na say makabano sa babae, pero hangtod ron, pa siya mo balik din sa atong nahimutangan. Ayaw. Kuyaw ng tawhana. Kay dili naman nagana sa pagpabuto sa iyang pusil. Hala! Animal! Oy, managan ka! Magpalayo ta din ng napita! Bahala sila! Mamiya na ta din Niya bito na to ang mga butang ug kwarta nga atong natulis! Hey! Don't touch me, Mitos. Basig matakdan ko sa imong kahugaw. Ara? Ha! Abi ba na kung dili ka makabuo ako baso? Plato man gudi ay, dili kay baso lang. Ay, palabi sa masunod ka. Okay nga no? Dili ba gi-rape ka? Kay wag yung ka manaog sa jeep dihang nasakyan kining mga tulisan? Abi kay gwapo man ang mga tulisan, mura po kag nabuang sa ilang kagwapo. Mao nang okay ra nimo nga ma-rape ka. Ubos rin yun kayong imong pagtanaw na ko. Huwag ka lang masayod sa kasakit ang ako kibati niyang na-rape ko. Oh, come on! Nganong mahina ka man? Di ba gilamian ka sa nag-rape ni mo kay gwapo siya? From now on, dili na tika amiga. From now on, likaya na tika. Sobre kang manulti, Ara. Huwag ka masayod unsang sinugdanan sa nahitabo na ko kung nga nang na-rape ko. Huwag ka lang masayod. Pero mubarog ko. Mubangon ko. Iyangan kong akong agtang kay dili na ko tinuyuan ang nahitabo na ko. Na-rapean ko, ako kining dawaton. Di na ko ikauwang nga biktima ko. Nga na-rape ko. Nadakpa ng mga lalaki na igdana ko sa mga dapin. Ug ang lalaki nga nag-rape na ko. Pero na ko ikauwaw nga na-rape ko. Di na ko tinuyuan nga ma-rape ko. Biktima lang ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bradix, ginaingon, ayaw buhatang ngadto sa uban ang pagbinuang, kay lisod nag ikaw ang sumbalikan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Gwapuha sa kong uyo ara. Asa makatyo? Asa pa?
Mangitag chicks. Grabe ha. Chicks gihapon tuyo. Wisag, wanggits na. Sige. Ayaw anak Bradix ha. Way unay ha. Pag upang kung tabaya ka. Kalimot. Ang dugo nga naglatay sa imong kaugatan, mausap ang dugo nga niya naglatay sa kong kaugatan. Ha? Inom dumi na. Sa ka ba, Bradix? Asa ba ko tiyo? Muuban ko nimo? Mangita lagi, chicks. Sa ka ba? Di man noon ka mutuo. Uy. Hi, Lisbeth! Ay, hello, Bradix. Ang si Ato. Ulitaw ko. Daga ka. Siyempre, mamisita ko nimo. Okay ra? Unsa ka diha? Mamisita ka na ako nga ganiha pa mong gani kong nakakita nimo nga doon na kay giagbay-agbayang babay. Unsa man ka, oy? Ako ra tong giagbayan. Pero, dito na ko uyab. Pa diha, oy. Ikaw, Lisbeth, ang akong gusto. Mature da, Bradix, oy. Ipanguyaban ba yapod ko imong uyuan ay? Ha? Isang uyuan na? Kinsa pa? Edi si Joram? Yo! Iyata na ng Lisbeth, oy. Bagay ming duha. Pulos may mga batanon. Kiat bing naong mo eh. Ayaw na pagkumangkon. Ay, nakauna man kong panguyaban taong Lisbeth. Mo sa desa mo yaban. Sa ka bang ngitag lain, oy. Do. Slaaya na mo tayo, tiyo, eh. Tuyo ka karon. Iyata na lang ako, Chevy. Sige na, please. Okay na. Ay nagulguol diha, Bradix. Uyab na ta. Tapi, gisugot na ko nimo, Lisbeth. Hala, loading. Huwag ka kasabot. Salamat, Lisbeth. Happy kay ko. Bay. Bradix. Ay kay palabi, bay. Imo naman lang tanang babae din sa tundapit, bay. Samtaong ka, bay, Henry, oy. Huwag ko'y mahimo, ana. Dihang ako silang ipanguyaban. Lamang kong gisugot. That means, nakagusto po sila nako, di ba? Pero, klaro yun, bay, Bradix ba? Klaro ba? Saman? Nga puro sila na binuang imo, ha? Ayos, ana, bay, Henry, oy. Pulos binuang gud taon dili, oy. Ay, sumagod si Christy. Ha? Si Joanna. Si Mitch. Ha? Di ba? Unya si Juanita, imo lang sa gibiyaan. Ha? Oh. Gibiyaan na mo pinakalit. Wa mo ikalimit. Luoy kayo si Juanita. Wala mo migmita. Sa what you may klarong closure ni Juanita. Kung samantawang ka, oy. Kinahanglan ba gyud ay bay Henry nga kung pulaan na ka sa usa ka relasyon, manangit pagyud ka? Wala na mausor ron, oy. Ang usurong panahon na ghosting. Ay rani ba? Uy, okay, kakuha pa niya. Karoon pa mong kukita niya sa mong tapit. Ila-ilahon ako siya, be. Hi! Ako yung asali mong bag, Miss B. No, thank you. Makaya raman rin ako. Ay, Daan naman ni. Ako na lang. Lang bit-bit ko, maglisod ka. Sige na. To refuse an offer is a big insult, di ba? Sige. Salamat ha. Bradix. Just call me Bradix. Ikaw? Bago di kang boarder sa boarding house ni Noy Aying? Oo. Murag unfair man. Nagpailan ako nimo pero huwa ka nagpailan ako, Miss Guapa. Ivy. Poison Ivy? Oh, careful ka. Makahilo ba ako? Henry, asa na may update sa mong amigo, uy? Wa na lagi na siya magpakita na ako. Buhi pa to? Nakalag na. Maudi ay, nga wa na ko makakita niya. Ang iyang gibuhat sa una niyang mga uyab no. Yes, ang gibuhat rin ako. Sagdi lang. Musumbalik rin niya ang tanan niyang gibuhat sa mga babae. Bradex, unsa man ka uyab na nimong bagong border ni Aying? Uyab kay na nako, ma.
Ganong kadlawon man ang mauli bayhana. Unsa man day ang trabaho, ha? Wa ko mahibalo ma. Unsa? Wa ko mahibaw ba? Anayabag. Uyab mong daon niya, wag ka kahibaw unsang klase hasyas pagkababay. Uy. Usa ko kababaeng bayaran. Unsa? Nya karon nahibaw na ka. Biyaan po ko nimong pinakalit. Sama sa gibuhat nimo sa mga nangagi nimong mga uyab. Okay. Okay na ko. Total, lamay daghang lalaki. Wa man ka na ginusara, gwet. Pero Ivy, ikaw ang babae nga akong gihigugma. Oh. Ikaw ang babae nga gusto na kong pakaslan. Salamat kun mo na, Bradix. Nakadahay ko nimo, ana. Ivy, I love you. Sure ka nga imo kong pakaslan, Bradix? Sure. Magkabupang ka. Bradix. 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 Okay. Ano ka? Kasakit at ugot. Unsa man ang murag ditustok sa kuwa, Ivy? Ay ako ng IUD. Unsa? Nagpa-ayudi day ka? Nga naman Aron di mo mabdus. Puwi anang gamit og kondom, uy. Mas may nang IUD kay gitaod ng daan o safety kung madili mo mabdus. Unsa? Pagmukon, ikaw na gyud ha. Pastila ng labuan man ko nimo nga sa kadagas mga chicks nimo. Nga labuan jud ko. Unsa man ka ti? Dalimot ka? Mga Mondragon ko ta. Mondragon. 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 Pero, kano sa Ivy nga mo uyab, mo ni pinaka the best ni mo uyab sa. Tempa. Ngano nakasulti man kanana uyon ha? Ngano man? Mas the best kayo para ako. Ha? Ngano lagi? Ano kagamit ko niya, oy. As kang lamiya mo dag sex. Unsa? Nga nang masuko man ka, uy, Bradix. Nagkaibaon naman ka unsa kong klasiha sa pagkapapay. Pero Ivy, uyab bantang duha. Imo ba yung gibagabit si Tio Juram? Wa man ko mahibaw nga imo da isentiyo. Dako na siya gibayad na ako moong gisulit na lang sa dakong akong serbisyo nga gihatag niya. Uy. Oy, wa din na ayo imong uyab, Bradix. Ingon mo nga pagkaslanan nimong bayana. Pakaslan yun unta nako siya by Henry. Pero unsa man ha? Na-discourage ka? Kita na kagatapat mo no. Kaya ito, sa kadaghan mo uyab, no? Kalital mo biyaan, kalital kagkawagtang. Di nagkampakita nila. Mura kag nga, wa ka mahimutang nga misuri-suri sa laing kalibutan. Ay, bahala na lang ba Henry eh? Pakaslan yun ako si Ivy. Ug human sa mong kasal, dili na ako siya patrabahoon. Utlo na niya ang iyang pagka-Magdalena. Ano'y aying, may gabi eh. Hoy, no. Biisan ni mo. Siya to. Si Ivy ba noy ba? Nagpahibaw to ni mo kung asa siya? O uso na naman kasi mana nga wa na ko makakita niya sa imong boarding house? Kuan, Bradix. Blorga naman kung to siya sa Amerika. Unsa? Unsa yung Amerikanoy? Kaslon naman minoy. Ha? Oo. Uy, ambot ninyong duha, oy. Uy, klaro ninyo, eh. May apam naman ko siya, uboy. Midahan niya dito sa laing nasod. Unsa? Dili! Dili, kini angay mahitabo! Dili! Nganong mo hilak man kadong Bradix? Sakitan ko, ma. Gakalit lang wan nagpakita na ko si Ivy. Aw, sakit di, Aydong. Masakit kayo. Huwag na siya nagpahibaw na ko nga. Mularga na siya ka Amerika. Oh, sakit, oy. Pastulan. Kanang gibati ni mo nga kasakit karon. Mausa na gibatis mga babae nga imo lang gibiya ang pinakalit dong. Kanang gitawag nila way tarong closure ba? Way tarong nga panagbuwag. Ghosting. Ghosting ang tawag ana, di ba? Murag kag talag nga dili na makita. Ghosting. Ma! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit
nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Kapait, kasakit, pait og sakit di ay ang bation kung mag-ghosting ka. Uy! Wow to mga listeners, atong palamay drama kung palisyon part 81. Akong pasalamatan mga listeners no, katong tanan ka comment sa ako Salamat sa inyong pag-comment sa tuwa nga na-upload dyan sa atong pag-vlog no. Ug akong basahon katong tanan ka comment sa ako sa part 80 ug atong i-shout out karon no. Si Oscar Abedog, shout out nimo dia sa imong pamilya nga si Sinayda imong asawa, shout out nimo dia. Si Ma'am Liquid, shout out po nimo dia ma'am. Si Ma'am Lisa Aduan, shout out po dia ma'am. Si Ma'am Crislin Tapaw, shout out nimo dia ma'am. Si Paul J. Manito, shout out dia Paul J. Si Richard Isco, shout out. Si Bobby Carrell, shout out po. Si Amanda Torres, shout out. Si Alma Byron, shout out po. Si Buyet Lidra, shout out. Si Arlene Berlin, shout out po. Si Mirna Urban, shout out. Si Romy Boy, shout out po. Si Judith Sakia, shout out. Brian Ortigal, shout out. Si Mama Marisa Hilwa, shout out nimo dia ma'am. Si Edgar Falma, shout out. Si Judy Primo, shout out. Si Dayan Baler, shout out po. Si Isabel Serna, shout out. Si Danny Lopez, shout out po. Si Tufir Valdez, shout out dia. Tufir Valdez. Nina Castro, shout out dia. Si Susit Palmiros, shout out. Si Lina Puna, shout out po. Si Helen Basel, shout out. Bernasi Roy, shout out. Lucy Silma, shout out. Si Belma Amor, shout out po. Arnold Bornal, shout out. Si Nilda Yikik, shout out dia. Si Cathy Bando, shout out. Si Alfie Lucina, shout out. Si Jojo Buna, shout out. Si Janice Ramos, shout out dia, ma'am. Labi na si Joseph Bacaro, na makalingaw kay ang comment no, shout out ni Ma Joseph Bacaro. O katong uban ako nga naka-comment sa atong miagi no. Katong wala naka-comment sa ako pagbalik no, shout out mo diha og labi na sa akong tanan mga listeners no, sa ako ang mga drama, shout out niyo tanan diha. O ay lang mo kaulo pag-comment no kay kini atong mga drama lingaw-lingaw ra ni siya no, good vibes lang. Comment lang mo o para ma-appeal na to sa pagbasa no. Ug ako pre shout out si bag-o na tong member na wala ko nabasa katong last na to nga gikuano. Bag-o nang komentor na to si Noel Palgan Urbano, shout out nimo diha Noel Pargan. Out nimo diha Noel Palgan Urbano. O salamat jud kay sa imong pag paminaw sa atong drama. Ato mga listeners no. Hinaot malingaw mo pirmi sa atong mga drama listeners labi nag-upload na to karon nga part 81. Maghinahinay na po tag-edit mga listeners no sa atong part 82. O usbo na ko mga listeners, daghan jud kay salamat.